Okay, so we are here in the Rema studio, recording studio. This is Rico, our vocalist. Hello. This is Arman, our videographer. And John Ortega, our cutest drummer. And Macho Chinito, B-boy. And is our sound engineer who will do our mixing and our recording for our first song. First recording Oh. of this Petlog Syndrome band. Okay na kayo, bra. Tisoy dyan kayo, bra. Pero nara, gida mo kuhan yun. Pinakatisoy. Kaning duha, gid. Kaning duha, gid. Ano yun yung pinakatisoy, no? Uy, asa? Sige, bra. Kana. Oh, gina. Automatic na siya. Uy. Automatic yan. So, nag-settings pa si Bra Kirk diri. Kakagas ng book. Kisa may kuhan nyo? Ricky. Ako mahirapan. Tapos nga kuhan. Wala itong makuhan si... So, hilam-hilam lang sa amin diri guys kay Basig Bawal. So, nagkuhan na sila, nag-set up na sila sa drum. Set. Back again. Sa imong taron, oye, lamig kaayo, ug niabot ang adlaw nga akong gitugnaw, ug nigakus ko nimo sabay hikap sa ubas. As kang tabla, ikog man ang akong nahikapan. As kang buanga, pagkadakuha sa iyang lagay. As kang guula, as kang ngamawa, as kang malasay. Si Inday kay Dadang. Kailan nakakanta yung pagkaroon ng maga? Mga analo ko din ngayon, 5. 5? Saan mo, kung nakapangin yung ura, kailangan mo pagkaroon. Nagsige ako muli kain mo man ko giilang. Oy! Ay At the very end, nahuman ra gitaan mi. Inday, nabitay ako. Inday nga dodong. Inday, Basta. nanunganis man Bra, sabi bra. Inday, Akong fan, big mix. Kurt, salamat kay bra. Ayan. Oh, mga akong original. ako nagduwa,
dakong pangsto sa imong mga litrato sa Facebook ay pagkaropa ba? Woo! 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 Sa wala na guys. Thank you.